Formal nang milingkod si United States President Joe Biden o Vice President Kamala Harris karong adlaw. Pipila ka mga Mindanaoan sa Amerika unsa ka ang ilang gilauban sa bagong liderato. Sayro nato pinaagi nining report. So help you God. So help me God. Congratulations, Mr. President. Opisyal nga milingkod isip ika-46 nga presidente sa Amerika si President Joe Biden. Luyo sa new normal, nahimog gihapong mahinungdanon ang inaugurasyon nga gitambungan sa mga kanhi pangulo sa Amerika nga sila si Bill Clinton, George W. Bush ug Barack Obama, uban ang ilang mga first ladies ingon man pipila ka mga inilang opisyal. Sa iyang inaugural speech, panahon na kuno nga magkahiusa ang katawhang Amerikano. We'll press forward with speed and urgency, for we have much to do in this winter of peril and significant possibilities. Much to repair, much to restore, much to heal, much to build, and much to gain. Nanawagan usab si President Biden nga undangon na ang gitawag niyang uncivil war. We must end this uncivil war that pits red against blue, rural versus urban, conservative versus liberal. We can do this. Makasaysayan usab ang pagkapili ni Kamala Harris isip labing unang babaeng Vice President sa Amerika nga dunay South Asian descent. Samtang pipila ka mga Mindanaoan sa Amerika ang nagparehag silang panglantaw sa kadaugan ni President Biden. Nang hinaot ko nga magkaiusa niya ang mga namuno ning nasod nga Amerika para mapadali ang pagtabang sa tanang nanginahanglan nagtabang nga biktima ning pandemya ug mapadali ang pag-uswag sa ekonomiya sa nasod Amerika. I expect Biden administration focus on human rights issues, addressing climate change in the hemisphere, and ensuring labor rights are upheld in the new U.S.-Mexico-Canada agreement. And important, President Biden will have a plan to build back better from COVID-19 pandemic. It is but uncertain and challenging time to be a leader of the free world. The surging effects of the pandemic and the controversies that lies in winning this election will continue to divide this nation. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.